Bag-ong tuig na pero maura gihapon ang imong kinabuhi, wala nagbag-o. Kini nga video magtudlo kanato kung unsaon magbag-o sa kinabuhi. Kay pwede na nining tuiga o niaging tuig nakadungog ka nining mga pulunga. Bag-ong tuig na pero maura gihapon ang imong kinabuhi, wala nagbag-o. Sakit kayo pamation, sakit kayo sa paminaw kung ang mga tao ingnan ka niini mga butanga. Mao na ninintak na dili aksidente na nakita ninyo na video kay isgutan nato kung unsaon nga mabag-o ang kinabuhi. Ato ang tun-an ang pulong sa Dios diri sa ikaduhang Korinto 5:17 na sinulat ni Apostol Pablo. Gingon pa diriya, therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here. Excited ba ta nga mabag-o ang atong kinabuhi? Excited ba ta na mawala na ang atong daang pagkatao? Nganong gitudlo nako ni kay nasinati usab nako ang kabag-uhan diha sa Ginoo. Ang imong pagkatao mabag-o kung anyone is in Christ, diha kay Jesus Christ. Aduna gayoy kabag-uhan na mahitabuho diha kanato. Ikadong verse natong basahon. He died for all so that those who live should no longer live for themselves, but for the one who died for them and was raised. Klaro kayo nagitudlo sa pulong sa Dios na nganong namatay si Jesus Christ ug nabanhaw tungod kay aron kita adunay tinuod na kabag-uhan ug magkinabuhi kita diha kay Christ. O mayingon ta dali ra kayo mabag-o ay maduol ra day ko kay Jesus Christ, mabag-o na akong kinabuhi. Dapat naagi tay relationship diha kaniya. Kaniadto usa ko ka agnostic, nituo ko Ginoo, pero wala ko'y relasyon diha sa Dios. Wala ko'y pag-alaga diha kaniya. Wala ko'y koneksyon diha kaniya. Sa katapusan diri sa Japan, dito sa Ishikawa banda, adunay 7.6 magnitude na linog na hitabo og naay mga tao na namatay. Magpaabot pa ba ta og linog bago ta magbag-o? Magpaabot pa ba ta og malisod nga sitwasyon bago ta magbag-o sa atong pagkinabuhi? Basin ang imong gihunahuna na tamang panahon ulahi na di ay. Moyong ka ugma na lang, sunod adlaw na lang. Pero ang giingon sa Ginoo karon, kung nadunggan nimo ning pulunga, duol diha sa Ginoo, pangayo og pasaylo. Pagpaubos diha kaniya, kay tagaan kaniya og tinuod na kabag-uhan.